Ining namagoy ni gawas karon nga mga balita nga gibawala na daw ang mga Pinoy nga magtapok gawa sa ICC. O gibawalan daw di ay. O kana nay mga issue na ingon ana apan dunay pagpaklaro din si Alvin and Tours kung kini siya ang nagahatag og update dito kung nay moabot ang Duterte family ngon ana. So vlogger ni siya og atong paminawon ang iyahang pagpaklaro sa maong kanang hisgutanan. Dili siya bawal. Actually kani siya mo anita diri karon any time of the day it's okay without permit. Mo bitang gibutangan na tag barricade because this is a public sphere. Mo na gibutangan na tag barricade kay pa di ta mo adto dito sa pikas permit. So dili to tinuod nga balita dili to tinuod. Dito tinuod na gahigulo ang mga Pilipino ang Alvin oy. Nya gawas baya diri sa ato sa mainstream media nga wala na papahawa dahil kuno ang tapok-tapok sa mga Pilipino dito nga nanawagan nga pagawasod si Tatay Digong ay pakita silang suporta ngadto sa The Hague, Netherlands. Grabe po ang mao lagi na usahay ba maingnan lagi tag fake news ba? Yes. Kanapod mga reliable ba kayo today? Abi kay kato si katong imong napaplay nimo karon kasi kisa to si Alvin. Oo. Naagyo to siya permanente dito every time magawas Inday Sara. Oo. So reliable ka ito siya dahil nga sa impormasyon nga gisabwag nga ri sa tuwa. Mauman. Mas mo lagi na ba? Mas reliable pa ang mga vlogger. Yes, nagani nag-comment ni Radyo Man Irin. Ano pa si Juliet Sakes mas matuuhan pa ang mga vlogger kaysa sa mga naagyod sa media. Mao lagi na ba? Madaot lang po tag appeal ani day abi nga wa banta ta mag-appeal anang palupad anang mga propaganda mga fake news. Careful mo sa inyohang mga gina-follow sa social media as a kanang responsible social media kanang user. Kinahanglan i-fact check pud nimo kung tinuod ba gyud nang balita. Tuo pahinuon ko nga ang management sa ICC administration anang ICC day tuo pahinuon ko sa ilang reklamo dili ang kuan dili agad katong mga Pilipino nato dito day sa ilahag nga katubitang demand nga pagawason na sa Tatay Digong o naa sila ilang presensya dito because they support ang Tatay Digong sa iya karon bagya kasama nga naagian. Mas butuo pa ko nga mingon ang ICC nga patay na manggod among Bermuda. Tilod. Kita ko ana. Diba? No, patay na manggod among Bermuda. Makita bitaw no? Makita nga kanang wala na brown. Upaw na. Wala na bagya kasama makita nga kanang sagbot, wala na yuta na.